The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. Ang tibuok nga kasulatan, gipaginhawa sa Dios, ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong aron ang tao sa Dios mamahimpit masinangkapan, alang sa tanang maayong buluhaton. Ang kahulugan sa imong mga pagtulunan nagahatag og kahayag ug naghatag og salabutan sa mga walay kahibalo. Maayong adlaw sa tanan atong mga subscribers. Once again, aniya na sa kita ning atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios ubos sa Vic Valbido Evangelistic Ministry. Okay, so kailangan atong andamon na atong tagsa-tagsa ka kalag pinagi sa atong paggamit sa rebound technique nato nga mga magtutuo aron kita mapunan sa Espiritu Santo ug maandam no sa kita sa pagtuon sa pulong sa Dios. Apanalang kanimo dili pa magtutuo, you are an unbeliever, kung buot ka mo salmot ni atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios din, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Mga buhat 16:31. Okay, kagahapon naghisgot kita bahin ni adtong pagsalikway sa mga katawhan ni Ginoong Kristo. He was rejected by the Jews, by his own people, og sa diha nga ilang gisalikway si Ginoong Kristo, miusob na sa tunadas Ginoong Kristo. Instead, iyan ang gi-introduce ang mystery doctrine sa katuigan sa simbahan. O so, ang atong Ginoong Kristo, matud pa des Mateo 24:25, naghisgot na siya dinhi bahin sa tribulation o millennium. Now, at this point, ato ragong hatagan o paglabas sa itong panumduman kining 8 ka mga ganghaan sa operational divine dynasphere. Okay? I am sure daghan ang nakalimot niini o kaya itong hatag ang paglabas. 8 ka mga ganghaan, 8 gates of the divine dynasphere. Ang nag-una niini, unang ganghaan, power gate. Ikaduha, okay? By the way, ang gate 1 o gate 2, no. Correction. Ang gate 1 is power gate. And then, ang gate 2, mo na kini ang basic Christian modus operandi. Okay? Gate 3, enforced and genuine humility, producing objectivity and teachability. Okay? So, sundan lang ko nini. Okay, paglabas man nila to. Gate 5. Unsa man ang gate 5? Gate 4. Gate 4 is perception, metabolization, and application of Bible doctrine. Gate 5, cognitive self-confidence, personal love for God the Father. Gate 6, spiritual autonomy, cognitive independence, impersonal love. Gate 7, the believer passes momentum testing. Okay, moagi siya niini 8 ka momentum tests. O adto na siya karon sa gate 8,
which is spiritual maturity, winner's gate. Okay? So, mo kadto ang 8 ka mga gangaan sa operational divine dynasphere. Okay, padayon ta. So, ang atong Ginoong Kristo resisted sin and evil. He remained inside. So yun. Ito sa prototype nga divine dynasphere niya. Ano na siyang nagapuyo dito. He remained perfect sa iyang pagkatao in his humanity. May hinungdan, that's why he who believes in him shall have everlasting life. John 3:36. Og may hinungdan nga ang buhat sa atong Ginoong Kristo dito sa cross, sufisyente na, igo na. Ang lihok o buhat sa tao, dili gayud makadugang diha sa unsay na buhat ni Ginoong Kristo dito sa cross. Man's work cannot and can never add to what our Lord has done at the cross. Efesios 2:8-9. We have been saved by grace through faith, that not of yourselves, is a gift of God, not of works, lest any man should boast. Diya sa Titus Kapitulo 3, versikulo 5 usab, not of works can one be saved. John 3:36. He who believes in the Son has life. He who does not believe in the Son does not have life, but the wrath of God abides on him. Now, ang atong Ginoong Kristo, buhi pa sa dihang iyang kumplito gyud ang iyang misyon sa pag-ingon niya, tetelestai. Tapos na. Now, si Ginoong Kristo namatay sa makaduha dito sa cross, physical o spiritual. Ang iyang spiritual ng pagkamatay, judicially was separated siya, nahimulag siya gikan sa Diyos kamahan, tungod kay namatay man siya tungod sa atong mga sala for 3 hours. Now, ang iyang physical kamatayon, talagsaon to. He said, no one can take away my life but me. So, ang substitutionary spiritual death ni Ginoong Kristo, maukadto ang mainguntang the greatest factor in the great power experiment of his hypostatic union. Maukadto ang higayon nga siya gihukman tungod sa atong mga sala. He bore practically every sins of every person, pinagi sa gahom sa Espiritu Santo. Sa iyang unang pag-anhi, First Advent, si Ginoong Kristo misugod sa pagproklamar sa gingharian, pinagi sa iyang kanang pagwali dito sa Sermon on the Mount na man sa Mateo Kapitulo 5, the Beatitudes. Apan ang mga Hudiyo, mga negatibo man, ug ilang gisalikway siya. Ug tungod niini, ang atong Ginoong Kristo, may usab, he changed the proclamation of the kingdom to the church now, bahin na sa simbahan. Then followed by the tribulation, tungod kay ang mga Hudiyo, may salikway man kaniya. So mo na nga, si Ginoong Kristo may postpone. See? Gipospone niya ang gingharian. Now sa taliwa na sa libro ni Mateo, ang atong Ginoong Kristo may usab na sa iyang tulada. He started to talk about the church. So, inumdumira ko itong divine dynasphere. Ang iyang Ginoong Kristo nga divine dynasphere, gitawag og prototype.
Ang ato karon ining katuigan sa simbahan operational. So mao kana ang atong divine sphere dinhi sa katuigan sa simbahan. O hinumdumi usab kadtong napulo ka mga paagis pagsulbad sa mga suliran. 10 problem-solving devices. Hinumdum ka pa ba? Rebound, feeling of the Spirit, faith rest drill, grace orientation, doctrinal orientation, personal love for God the Father, impersonal love for all mankind, sharing the happiness of God, personal sense of destiny, and then occupation with Christ. Now, of course, kung bahid sa rebound, ang atong Ginoong Kristo wala naman kinahanglan niini. Tungod kay He was permanently inside sa prototype divine sphere. O ang occupation with Christ po, this was not useful alang kang Ginoong Kristo. Tungod kay He Himself was perfect. Hingpit man siya. Hinumdumi ang doktrina sa hypostatic union na ayaw na ni kalimti. Also, remember the doctrine of kenosis. Okay? Ang Efesios 5:1, hinumdum ka pa, nini, be imitators of God. Magmainawatod ka sa Diyos. Kita mga magtotoo, kanunay kitang nagatubang sa isyu nga mao ang atong kabubuton. This is the issue we are facing. You see, sa sumala sa akong kanunay yung gipainomdom nga ang tanan sa atong kinabuhi nagkinahanglan og decision making. Right? All of life is decision making. We can decide either to be spiritual or to be carnal. Correct? Nara nato sa pagpili. Ugway pugos ni. May magpaka pildiro ka. Inay magpa kanang mananaog. Nara na nimo. Now niya kita karon sa gitawag og post-canon era. Post-canon na human ang Biblia. Sa wa pa mahuman ang Biblia, mao kani ang gitawag og pre-canon era. Sa wa pa mahuman o pa makumplito ang Biblia. Now, hinumdumi po itong tulo ka harianong titulo sa atong Ginoong Kristo. Anak sa Diyos, anak ni David, hari sa mga hari, o Ginoo sa mga Ginoo. That is why kitang mga magtotoo ni ining katuigan sa simbahan, mga sakop kita sa reanong panimalay sa Dios tungod kay mga ubos kita, we are subjects in His kingdom. You see? So, kining great power experiment, itong giduputas pagtuon sa labi na sa hypostatic union ni Ginoong Kristo, kini maoy mo human sa kadtong pagkabanaw sa atong Ginoong Kristo. Dito na human. Now, the great power experiment of the church age, mahuman kini sa pagsakgaw sa simbahan, rapture of the church. Paminaragod, ang gahom sa Dios magatunan lamang pinagi sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Kini atong ginabuhat na naman daw. Pagtuon, pagkatuon, pagtuo, paggamit sa pulong sa Dios sa atong kinabuhi. Now, it is Christ who controls history. Sayod kita sa doktrina ni anak. Siya ang nagakupot, nagagunit sa kasaysayan sa tao. Ang imong kinabuhi, kinuptan kini ni Ginoong Kristo karon
nga anak ka na sa Dios. Sakop ka na sa harian ng panimalay sa royal family of God. Gipaglain ka na. You are set apart. Bag-o ka ng binuhat. O dili ka na ubos sa balaod. So ayan ang pag-ingon nga, well, it's okay as long as I follow the 10 Commandments. I don't need salvation. Well, I believe I can be saved by following the 10 Commandments. And I'm a good person. That's wrong. Sayop. Ibog nga no? You see, ang Israel, di na sila gitawag og specialized priesthood, tribe of Levites. Nya, ang simbahan, nga diin kita nahisakop, the church has universal priesthood. So, ang Israel, sa ilang panahon, had specialized priesthood. Okay? Now, diha may pangutana nga kung gipangutana nimo nga moingon ka lagi nga okay lang sunod lang ko sa 10 Commandments. Wala ko magkinahanglan kaluwasan. Nagtuo ko nga maluwas ko pinagi sa pagsunod sa napulo ka sugo. O maayong tao man ko ba? So, unsa man sakto sayop kinasayupan. Nga namang sayupan tungod sa Episo 2:8-9. We have been saved by grace through faith, that not of yourselves is a gift of God, not of works, lest anyone should boast. Na, dinhiniining katuig ang simbahan. Kinsa man yun ang mga pari. Kinsa man. Tubag, tanan nga mga magtotoo, pari. All believers are priests. Now, dito sa daang pakigsaan, Old Testament, ang mga pari dito sa Israel were of the Levitical tribe of Levi. Apan din sa atong katuig simbahan, ang tanang mga magtotoo, mga pari. In the Old Testament, ang plano sa Diyos, itawag to ritual plan of God. Nga naman, kay may lantaw silang ngadto sa unahan to the cross. Dito sa cross, pinaagi sa ilang pagtuo. Kita, nga naisakop sa New Testament, New Testament believers naman ta, ang plano sa Diyos, itawag na og protocol plan of God. O kita mi kanang lantaw na backward to the cross, also by faith. Namunta na ko ni mo, sa may bupasabot o protocol. Tubag, it is rules or guidelines, mga sumbanan, nag-una nga sunduron. You see? Now, both Israel and church are elected. What do you mean by election? Now, kung ikaw Hudiyo pa, you are elected. If you were a Jew you are elected. Racial species na. If you are a believer, you are elected, related to a new species, bag-ong binuhat. So, mo na diferensya between Israel and the church. Apan yun nabi, nga ang mga Hudiyo, mga pinili ning katawhan sa Dios. Ug kana hangtod na, that's forever. But when we talk about election, the election now is true in the church. Election of new species ang simbahan. So we can see how fabulous and amazing ni ining great power experiment nga gisangkap sa Diyos kanato dinhi sa katuiga simbahan. Kaya binimo,
It was the great power experiment nga mao'y nakabot ni Ginoong Kristo sa iyang tumong, his goal, pagtuman sa plano sa iyang langit ng amahan alang siyang kinabuhi, to fulfill God the Father's plan for his life. Now, sa diha nga nabanhaw ang atong Ginoong Kristo, o mikayab dito sa langit, o milingkod siya sa tuong kamot sa amahan, iyang gibilin kining great power experiment nganhi ka natong mga sakop sa simbahan. At the same time, siya misaad nga iyang ipadala ang Espiritu Santo down to us, church age believers. You see? Now, the very power nga mo ay nagabanhaw kang Ginoong Kristo is the same power nga mo ay kanang banhaw sa simbahan during the rapture. You see? Now, between taliwa sa pagkabanhaw ni Ginoong Kristo o pagkabanhaw sa simbahan, mo kining greatest power in the whole universe. Unsa man ang greatest power? Ang pagka-omnipotente sa Diyos Kamahan, ang pagka-omnipotente sa Diyos nga Anak, ug ang pagka-omnipotente sa Diyos Espiritu Santo. Akong balikon, dito sa daang pagisaan, ritual plan of God. Karon sa bagong tugon, protocol plan of God. Nanungtana mo kunin mo, kung mo pasabot sa protocol. So what is protocol again? The answer, it is standard rules. A right thing done in the wrong way is wrong. A wrong thing done in the right way is wrong. A wrong thing done in the wrong way, labaw na nga wrong. What makes it right? Only a right thing done in the right way is right, etc. So, di nila mo na kita kutog karong adlaw ating ipadayon kini ugma. So ayaw sipya sa pagpag-iuban ini nga atong adlaw-adlaw pagtuon sa balaang pulong nagadupot kita nining atong tunanan, the great power experiment.